Patay, unsaon na ako ni Runo. Exam baya karon? Yang problema. Wa man ko nag-study. Unsaon ako pag-study nga? Imbes mag-study na ko, sus nagsugod naman ang salida nga paborito kay nako katong task force firewall. Nagbakbakan mi kada. Hastang limuta, wa jud ka study. Saon ni exam baya? Patay, ako wa nag-study nga ang akong mga kauban basi nag-study to. Sakya ako maayong buhaton ha. Ay, tama. Ako tong at nga si Claire. Ako tong paabuton dari. Dari man gito mo agi. Saboy! Ay, maayo kay nanak ka, Claire. Ikaw din ang akong gipaabot. Naman? Claire, dili ta manunod karon. Di ko oy, exam ron. Ingon ba si ma'am kagahapon nga dili mo absent. Nag-study dahil ka? Wala. Oh, naaraman di ay na. Parehas ta wala nag-study. Mauganing dili ta manurod karon kay kung mag-exam ta, zero ta parehas. Bitaw no. Wala bitaw ko kay study Maria ay. Na problema man gani ko. Oh, no! May nganong dili ko gusto mo eskwela karon kay masilo na manggihapon ta. Saan mo na to tinod Maria? Ato ko na to si Lucio. Sige. Saan mo na mo? So may akong i-answer sa exam nga wala pa akong nag-study. Oh shit! Daot mo ko atong salida ba nga akong gitan. Ay, tama. Maria? Claire? Lucio. Ano man di ay? Kanang dili ta mang-eskwela. Ha? Dili ka mga eskwela? Anong dili man mo mga eskwela nga exam man ron? Basta dili mo manunod Lucio. Na, ayaw ka absent Claire. Kay mo ba yung ko manundog karon kay wa ba ako nag-study. Nabuang sa kuang inon ka manundog. Unsa man mo sundogon sa kuha pangalan? Ugay dili mi mo sunod no kay wa mi ka study. Kung dili ka mosulod ron Claire, kay Maria na lang ko manundog. Sundog ako Maria ha? Ha? Nayabag ka? Sumbaga ragod ko ng naong nimo na usak ka. Ako ganay nagalgalalan ni Claire no nga dili mi manulod kay wa ko naka-study. Pares kita yung tulod di ay. Ako mauna. Di na lang po na ikaw mosulod. Naaraman di ay na daghan pa kay istorya. Na, Claire, Maria, kung di tan nyo manulod, lugi ta. Kay kato si Dudong Pawiks ug si Kirara. Musulod man gito. Isaglit. Oh, speaking of Dudong Pawiks Lucio, nakabantay ka ni lagi wala pa. Si Dudong Pawiks? Kita mo to na ako ganina. Asa man napit? Nagungod pa man tong kanding tong si Pikas Iskina. Sa kas iskina. Sige, ani atong buhaton. Atong adtuon kay atong galgalon nga di ta nyo manulod. Sige, tara. Tulas Dudong Pawiks on. Nahigda sa Bari to na Kinikalit di ay kay matulog pa man nadidisabutan. Maria, Claire, Lucio. Ano matulog man taon ka rin ha? Tuloy ka na hadlok matagakan kag lubi.